Anyang laki din! Auntie Minda, gumatangak man. Ano gatang, ading balasang. Ha? Saan ka na mas daw? Siyak pala ang tagla ko ita. Tawan ngamin ni Antiminda. Napan ngamin nagpurchase iti lako na ijaili. Kasta ka di? Nga mabit lang Asino ka? Kapinanom ni Auntie Minda? Ay, kwa. Antik na Antiminda. Kabsat ti inak. Kasta. Nagkapwam ngay asulit ti lobo? Kinapod na. At dabalay mi ija Vizcaya. Nga madatrabaho ki Manila ita. May sak a CEO. CEO? Natalgad ba't nga rod ati trabahom, sir? Sir nga. Sigagad di mo't. Alan ko namlatan. Ayun kaya. Anya tigatangam ngay. Anya nga minang tinagan mo? Hey, kwa? Tanya tinagan ko. Gumatang ako maiti shampoo. Tay man sunsilk a pink. Kan may sa sulfur soap. Sige. Mabit lang talag tigat gatangam tanya. Nice meeting you. Ay na! Naggwapo talaga na dyan lalaki. Ha? Asino man ang tinakita magwapo nga ibagbagam? Tika anakan ni Bakat Minda. Nagbakasyon dito lugar tayo ngay. Ay na, naggwapo talaga sika. Gwapo kun ko namanen. Inton ko ang makita. Kaslamag ang impasikig abigaw ti rupan na. Oho! Awamukan tanya. Sika kit timot. Gatuan man. Parakin ka ngamin kit gwapo ti pangit. Iso asaan ka makapilpili iti lalaki ang mga sawakin ka takasta ka. Nagaduman nga ibagbagamon. Ngam in fairness, gwapo talaga dahi nga alan. Talaga CEO ang dating. CEO? CEO ka no ti may sa kumpanya iya Manila. Sigun kan kuana. Naggwapo talaga. Saan ang maikat iti panunot ko ti kinataar na. Sayot. No dayjay ti agdaton kanyak. In just a seconds. Wan ko na ako na. Sayot ka talaga. Sikatan niya. Among nga rod, no adan asawa na. Masigurado ka awan asawa na dayjay, apo. No adakot imbaga na kuma, di nagsarita kami. Ngam awan mo ti imbaga na. Iso nga amok, a free dayjay. Anya lakit dit. Uy gaya man te. Sa dino abanda ti balay datan niya. Ha? Ay, asino at adya ti bagbagam, kanakan. Alda ngamin ti gimatang iti na minsan nga aldaw. Tanya ka no tinagan na. Nagpinta sa balasang. Ay, ni Tanya, tay nagbatit ang babae, ngam nagpintas. At idog ka di tibok na. Wanante. Batit kan atidog ti buok na. Medyo nalukmag. Basta nalukmag. Ngam nagpintas si ka. Hapay, magustuam ni Tanya kanakan. Awan pa asawa na dayjay. Kasta ka di ante. Sa dino abanda ti balayda. Di talang karo ba? Mamigat tantay surok kan kain ton madamdama. Wan man nga rod ante. Sarong karak man inton malam. Ay katwa na, awan parikot itireta kanakan. Single mo't ni Tanya, kan single ka mat. Amangan no isoke de, hindi parakan ka. Nakaw. Sapay la ko mga rod ante. Armam ni Tanya, awan parikot kan kwan na at awan mo't asawa na. Onay kang Danilo? Imbagakmat kan ka, saan ka ruang umay dito'y balay, saan ka di? Tanya. Iti kaano man, sa anak nga gayat kan ka kunakmanan. Hoy, di ka pa'y amo ti mapabainan, salbag ka. Saan ka kumamit nga agsaw iti kasta? Amukmet ti mapabainan. Tadamit reknak. Ngayon kaya't kulaya nga ipalik na tinapudno nga panagayat ko ken kaya. Ay, pasensya kan Danilo. Kas iti kanain ko nga ibaga. Awan ti uray may nga ormot ko at umakder no sikat makit-kitak. Anya? Sana kaskan ka tilalaki nga arapa-apo kapaki asawak no bilang lang. Maawatam? Ay, hindi tanyamet. Iso pang-aasin man ta sardangan nakon. Pang-aasin ta saan kan nga umay diti balay me. At adala nga makapungto takkan ka. Gumurak pa ikit di ah. Ay nako.
Si kakit din ti pagsaysayak, iti oras kon. Ay, Diyos mio, Marimar. Kas kala naksot adaing iti langam, Danilo! Unay kanta niya. Apay mo ta kasi ti panagsasawang kay ni Danilo. Nalabos ka ma. Kasanumat nga men? Asino kumatisaan na marurod kan kuha na ngay? Ay basta. Ay, manumot na adaras nga imbagak kan kuha na. Asaanan nga agsubsubli dito'y balay. Ngam nagkulit ti awanan bain? No, pa'y kasta, saan mo kaya di tao? Saan mo kumamot nga ikasta, ah? Ay, basta! Marurodak ko naktumat. Kasla ubing nga kasarsarita. Sana makauawat ti loko. Diyan ka mo ken katanya. Napili ka unay ti lalaki. Manutawan mon, nga maging gait na. Awan pa'y asawam. Umadanin friendship. Umadanin ko naktumat. Oh, pag kunamat. Imbagak kan ka, ngano agdaton kanyak na di nga alan. In just a seconds, yes, adagos ti sungbat ko. CEO ko naman. Anya? Saan akas kini Danilo, nga agmalmalam di taltalon. Iso ano mingmingmingam ti rupa na, agkarkarupa da pa'y kit din itinuang na. Ay, nay, inay. Ay, nagguyawan ti loko. Pudno mo ti bagbagak sanaya, kasla pa'y naksat adaing ti langana. Ala. Ay, makaparurod ko nakmanan. Ay, kunaklakit din wa sino ti bagbaga ni nanang ang bisita. Si kamot gayam alan. Wen, imayak ta sarungkaran ka man. Ay na, kasi jackpot siya na may sa CEO ti mga sarungkar kanya. Si kagad di man. Ayun gayam, at daman la kayat ko saludsudan ken katan niya. Oh, anya dayta? Pudno ka diti na ibaga ni antimindahan niya. Nga aging ka kano ita, kat awan pa'y kayan ayat mo. Ha? Ay won, pudno dayta alan. Kinapudno na. Ado mo tinagdaton kanyak. Iso na laeng, taoray may sa kadakwada, kat awan magustuak. Kasta kali, amangan kit di mo no siyak ti magustuam. Ha? No kasta, mabaling ko nga rod ti agarem ken ka. Kwa? Ay kat, wala. Itapay ang datan. Ha? Kinapudno na, idi damo pa nga makita ka. Agayata kun kan ka. Alan! Ay, sayat at talaga. Ha? Makasao ka mo't. Makapasair mo't ita pa nagsasaom si ka. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Agasam man. Ibagbaga na pa yung lang agaram. Ngam nagwan ka dagusan. Salit ka. Oh, kat apay. Awan mo't parikot idi dayta. Kan may sa. Nariknak nga ay ayatak ni Alan. Ay na, naggwapo talaga. Ay, sayot. Tiyawanan pa in. Ay, uray niya pa'y tibagbagam. Basta siya ay ayatak ni Alan. Kinapudno na, nakaragragsakak ita. Panagkunak, kat siya kung ti kararagsakan a babae dito'y earth. Agsakan akong ko naman. Agraraman. CEO ko naman. Ay, nako. Si Tarupam. Sapay la ko mga rod. Tasan kan tong agbabawi anagayat yan ko, ana. Saan to pulos ang mapasamak na itabeshi? Ay ayatak ni Alan, manipod ulo aging gamukod na. Iso ang masiguradok, sa anak to agbabawi, kunakmanan, anya lakit din. Naibagam ka din, kinitan niya, ti maipapaniti pa nagsublim di Manila ita alawas, kalakan. Ah, ay, kwa, saan pa nga rod ante? Ibagam akan ko na, tapna muna. Agpasyar kami intun bigat ante. Ijay kong tulang nga ibagakin ko na. Kan may isa, amuna mo ta nagbakasyonak lang dito'y probinsya. Sa bagay mo't kiti ayawan kayam. Kat kumusta ngay mati, may sabulan niya wagayan ayat kinitan niya. Awan mako na kante, naragsak akadwa ni Tanya. Uray nagbatit a babae, saan aboring akadwa. Kanayo ang agkatkatawa.
Ay iwan, kasjay ni Tanya. Nagrabaw ti raragsakan na. Uray sana nakakatkatawa ti bagbagana. Nga makakatawa ka, gapo iti panagkatkatawa na. Wan nga rodante, naragsak ko naktumay. Ay nasayat ka din kasta. Barang isoon ti babae aparakan ka. Alan ka na kan. Kaya't mo sawan, agsublikan iti Manila ita alawas, Alan? Wen, Tanya. No kayat mo, itulod ka. Ha? Sigurado ka? Wan, anya lakit din. Awan mo titaduma apakakumkumikumak ita. Tila ang salon ko nga mabalin ko mat nga isara iti talo nga aldaw para kan ka. Wano saan, italak ko pa lang iti gayam ko abakla. Ay nako, mapresar ko mo ti oras mo kanyak, Tanya. Kasta ak nga gayat. Itad ko amin akabailak. Alaman nga ron, itulod na kidya Manila. Saan ka matanagan? Tanawaya mo ti boarding house ko ijay? Nawaya apagdagusam. O sige man nga ron. Ibagak iti gayam ko, ta isupay laang ti baka mo iti salon ko. Itulod ka, Alan. No lumabas ka laang man. Tumanalyaw. Anya, anak kayang. Unay kantan niya. Ultimo pa nagtalyaw ko kayan kakit. Adalata may bagamit. Tapno mom Danilo, adan ka ayan ayat ko, iso ni Alan, akana ka ni Antiminda. Anya? Iso ti kayat ko, gaputa malaksid iti kinataer na CEO pa iti may sa akumpanya iti Manila, maawatam. Ha? Sana kaskan ka, agmalmalang nga dalatan iti taltalon, iso nga agat pitak ka. Ay, kan may sa, agkarkaro pa kay pekid din itinwang mo. Ayo. Nalabis mitilita pa nagsasauntan niya. Imbag mata nga bakis ti. Inay. Ibagbagak lang, tapno sardangan nakon. Kinlalabas ka pa lang, dito arubayan mi. Huh? Ay, una yan pusok. Itatanaam mo amon nga dan kaayan ayat ko agwapo kan CEO. Sigurado, sardangan na kon. Saan ka kayat? Awan ayat amariknakkan ka. Ay, agrup-rup pa ka anuang. Salbag. Mabit lang, Alan. Api nga data dito'y. Nagbangsit matan dito'y palengke. At dalabit urayan ta, Tanya. At dangamin katrabahwak nga da ditoy. Ha? CEO ka di matlang? Kwa? Saya at tagdakan si Kaalat. Agasam man. Naimbag man ta na-enjoy mo tinagbakasyon oray si uutang ka. Ni mamlani mo Pudnumet. Mano nga awag ken text ko ken ka. Ngampulos saan mo nga sinungbatan. Agkumboy ka tapno ada pambayad mo ti utang mo. Mabit lang si kaababae. Anyang agkumboy nga ibagbagam. CEO ni Alan ng pagkumboyam kit din? Ha? Anya nga CEO nga ibagbagam si ka nga babae? Agraraman na CEO. Si uutang nga iso. Tatno ammom anya. Ado tinakaut utangan na day tangaalan. Dito'y palingki. Saan lang nga 5. Wenno sa nga pulo. Wenno ba inti a tao. Anya? Utangan na. Gapo iti nagadawa palastog kas kadaan niya dita. Nuti ko na ken ka. Ket CEO iti may isa nga kumpanya dito'y Manila. Dakkel nga ulbod. CEO nga. Si uutang nga iso. Napuklan nga ulbod at talaga. Anya? Saan lang nga si katinang ibagaan na iti kasta. CEO ko niti may isa nga kumpanya. Ngum saan mat. Kumboy dito'y palengke nga nagado utang na. Si uutang nga parswa. Salbag. Unay man akin na ulpod mo, Alan. Apay naramin mo kanyak ti kastoy. Tanya, pakawanan na kuma. Pakawan? Naramin ko na ijay. Gapu iti napudno a panagayat ko lang ka. Diyak ngamin kahit nga aminin ken ka akong buyak laang dito Manila. Tanong kas na timbaga, sigurado asan lang nga inakron. Uy, ba't? Nasaysayatan na yung bagat tipod no? Kaptikas na ngayon ulpodan na. Ang mama
Alan, nalaing ka man ka. Pang CEO talaga ti panagpampanonot mo. Ngam ti paglaingam ka ti agolbad. Salpag ka. Pangasim tanya. Saan ko maaday ito iti makagapotap no gumuro ka kanya? Ikarit nga agtrabaho para ka data. Ay, saan? Makasapulak iti kwarta iti bokot ko abanog. Manipon ita, aglinipatan. Anya? Awanan ka iti bain. CEO kunang kanyak tagayam. Si Uota. Wait! Na yan. Agsarming ka ngay nga ta. Tapno makitam day ta ay bags mo tanya. Pangasim man, tasaan nakakat katawan na kasta. Ad-adda marururoda. Marurod ka ay ti day nga alan. Sana kanya. Oho. Namati kan tumot ngamin iti kunanakin ka as CEO. Iti may sa kumpanya. Otot. Si uutang magayam. Ay, makapasan na ay nga ugali ti may sa lalaki ti kasjay. Nagulbod kanyak, tapno lang maalan at tiriknak. Ay, naku! Kanya nga ita. Si kalangarod tinapasakitan iti kas naunay. Ay, kanya laki din. CEO ko naman. Si uutang. Funny. Ti kaano man, sana kung nagayat iti lalaki. Asaan ko pa'y unay nga am mo. Aday ta. Itam lang mapanunod day ta. No ni Danilo siguro tinaklon mo. Awan, ti kasta pagparpari ko tamita. Salbag ka. Anya? Nakababain ka ita kini Danilo. Imbagbagam ken ko ana asardingan nakan. Gaputadan CEO a boyfriend mo. Ngam si uutang matgayam. Anya lakit din. Ay, Tanya, kumusta nga imiten ti si uutang a boyfriend mo? Anya? Kastaw na abain ako, hindi na ako ng kanya kasi o iti maisa kumpanya di Manila, ti kain ayat mo ya. Ngayon, hindi na abwak nga ulbod lagayam, hinayan ito. Ay na po, kastaw na nga katawak saka. Sarit ang anak man, Danilo. Napyape kanya ka, taulit ko na makaluplupak, tinuwang ko kit sa anak nga ulbod akas kinialan nga inayat mo, gapulay ang tanak ko na nga CEO, uuts. Anya? Adal day taken ka. Asaan ka abastag talak iti tao anabiit mo pa anakita. Ken namam mo. Taamangan no pagbabawyam anamam mo ken inay ayat mo. Inayan ito. Danilo? Anak kayang. Uli na kulapayak aman nalon inya. Lakit dinapudno ti panagayat na. Saan nga ulbod? Saan ama nagpamalang a CEO? Ngay kinapudno na. Ket si uutang met gayam. Naglokoy joya. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.